Kana bitaw ginabuli ta, ginakataw-an ta pinaagi sa social media kay dili ta angay pobre rata tungod sa among tribo nga blaan. Hain man ang inyong kasing-kasing, hain man ang inyong pagkatawo. Abi ninyo ang among kapobre-pobre katawanan apan sa mata sa Dios kami walay kalahian kaninyo. Inyong gihimo nga sugilanon ug meme nga among kahimtang, inyong gihimo nga duwa-duwaan ang among kultura apan hinumdumi ang inyong pulong mahimong sakit kaayo sa among dughan ug alimpatakan. Apan kini usab mahimong silot nga mupuli kaninyo ang inyong garbo mulaho, ang inyong social media post malimtan apan ang among pagkatawo o kultura magpabilin hangtod sa kahangturan. Kamo nga nagtan-aw sa among sinina nga yano apan wala ninyo makita ang kalig-on ug pagkamatinud-anon nga among panag-iyahan. Kamo nagtan-aw sa among pagkapobre apan wala ninyo masabtan nga mas dato pa kami sa pagtuo, gugma ug panag-ihiusa. Giingon sa Biblia, "Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for there is the kingdom of heaven." Mateo kapitulo 5 bersikulo 10. Mao kini ang among kusog, ang inyong mga insulto mahimong musamad pero kini magbunga og kusog dili pagkaluya. Musa ayaw ninyo huna-hunaan nga tungod sa inyong pagkatawa ug panaway mawala ang among dungog. Mas lig-on hinuon kami, mas mapahiusa ug mas masaligon ang among tribo. Adunay bili nga dili ninyo matandi. Ang among pagkablaan dili uwaw, kini among garbo, kini among dungog o kini among ginaampingan sama sa gibuhat sa Ginoo sa tanang tawo.